na, dugay ang senyorita oy. Nagpagwapa pa to siya pag-ayo pero ato na to siyang paabuton. Mami, ready na ko. Mami, asa na ta adto? Ato ta sa Merkado Maria kay nagsugod na ang Pangapog Festival ng Santa Maria. Mao ba day, Mami? Tara na. Sa ato pa, daghan kay pagkaon na rito juice. Paliti ko, Mami. Ah! Sige, tara ta. Asa man to agto si Rinag si Senyorita? Wow, man kay mga suot. Agto na lang ko dito sa merkado. Kaya baka sugod na karon ang kalingawan sa Pangapog Festival. Mami, wala man tay masakyan. Saan man gud Maria, flat man gud atong service. Sige, mamaklay lang sa ta sa unahan. Sige, tara. A few moments later. Mami, naabot na lang ta diri, wala gihapon ta kasakay ba. Kung saon ang mga sidecar puno-puno man halos. Okay, Maria. Mami, dira ta agi oh. Tara. Tara, magtan-aw sa taglong basin na ay mas. Hala, Mami, binuhan naman dahil di sa merkado, oy. Alangan Maria, karon mga adlaw magsugdan ang Pangapog Festival. Ay, maudi ay mami. Kay katubo na nga hitag merkado, mami. Katong gitreat ko nimo sa bakery. Wala pa maingon ani. Karon daghan kay kubo, oh. Hala! Mami, mami! Maria! Maria! Perti gini ba tao basta makitag pagkaon, perting abdi kag yun. Wow! Maria, ikaw ba mopalit ka dagan? Mami, pwede ko papalit ni mo ani tanan? Ha, tanan, wala mo ko'y kwarta. Pagpili lang ng duha. Mami, oy. Sige na lang, oy. Kanina lang akong french fries ug sumay. Ibuha day dire sa merkado eh. Asa ka to sila Senyorita no? Kabalo jud ko naa dito sila diri. Akong pangitaon ni. Mami, pag maurot ni mami, paliti pa ko, mami. Init kayo. Grabe, yun ang senyorita mo walo kong kaon, uy. Hinahini lang Maria kay madunlan ka. Init. Tanawa Maria, napaso na hinuon ka pag hinahinay lagi. Alangan, mami, lami man kaayo. Mami, walay pantulak, ani. Pantulak, itulak, panunta ka. Nagbalon mo kog tubig Maria, especially kay sa flowing nako ni gikuha. Ay, special din ni mami. Dito din ni mo gikuha sa tong flowing nga hinay mo agas. Mo nang special Maria kay hinay na moagas. Senyorita, pwede ko matapad sa mo ha? Naalagi ka diri dudong pawiks. Ikaw ro day pwede mo anahin diri. Palingkura kung tagod. Kaon eh. Ako na nalitan mo. Dudong pawiks, unsa dahil na. Eh, burger, kaon ka. Wala na kuha, oh. Pamalit. Kami. Ami jud kay Senyorita. Papalit sa imong mami. Mami, paliti ko burger, mami. Wala naman tay kwarta Maria. Ah, paliti ko burger ba? Abdi ani. Eh, Pahingkita ko dudong pawiks. kulang pa man sa kuha Senyorita. Pamalit lang gud og imuha gud. Na, patay, delikado mahilak ni senyorita. Nabi ang sa merkado, maulawan jud niya ani. Mami, alitin ko burger, mami. Wala ko Alitin ko burger, mana. Wala, padungar ko na si senyorita. Tanawa ko, dagang kay tao ba, nananaw sa tuwa. Mami, mami. Maria. Wala ko yung burger lagi. Burger ganito na. Senyorita, digiri imong mami para palitan kag burger. Ay, warina, luan itong pawiks mo. Ligid yun na karon. Ay, mao ba di ay? Sige. Ah, ano na? Maria, Maria,